Migo. Migo. Oh, sabay ato ah. Ikaw, Wala ka bantay ni. Migo rail dire kay. Dugay naman naman. Duha naman kabungan ni yang utang wa ba. Wa mo pa timaw. eh, eh. Murag ko ang dito tungkol sa baka. Ato lang ato. Ikaw, Asa man na napita migo? Kay murag utang niya wa. 3,000 pa man niya. Dugay man kayo masundi duha man kabuwan ron. Ningil to ko sa utang. mao ba? Ato lang ato sa unahan to tanong to lang tungkol sa baka do. Ato lang ato ikaw. Parang nampak eh. Daghan na siya gahayop eh. Yan, ang utang siya ng kwarta, daghan gahayop. Wa siguro ni kapalit law. Ang utang ni kwarta. Duhan makabuwan. 3,000 pa man yung utang. Kung nagtuon eh. Saan ko diskarte ano pa rin mahalin ang mga baka. Sa pagbayad ko karon ba't udlaw akong saad ng bayad ko. Tinuod man sa turkong er. Diskarte ha. Sa ya, kita ko pagi. Di ko sabot nga kanang kabantay ko sa turkong er. Mo kayo halin ang baka so. Sa diskarte na ko ani oh. Idlas pa kayo. Ay sigalang mata. Sa ko pa diskarte, ang ngita og diskarte hindi ko diha kabantay nga pagpatol-patol siguro ko ani aron di maka makapasangil ko nga kabayad. Kabayad kay mga baka ni ko pa mahalin. Daghang karne sa Blamban, daghang karne ang baka way halin kay daghang karne, ranso na uban kay mamahalin. Ngita og diskarte, malipat ko ning turkoy arm, kol bahalaan, patol siguro ko. Padula. Umi. Suod ni. Migo! Hoy, Migo! hoy Miko. Bayad ka ron Miko. Sa utang Migo. Siglo. Migo! Ay Migo! Unsa man ka ikaw? Ako tutabangan Migo kay sa pagduol ako dito ikalit, gikalit, magkirig-kirig. Kisa man ba? Ato tutabangan Migo kay pagduol ako ni kalit, magkirig-kirig. Ano ba ito, gipatol? Kisa man ay si Ah, si Ril! Eh, stila ni mo migo. Mura magkagwakaila na to ana. Ulian na na. Mga 2 ka oras gikan karon ma. Ulian na na. Uyon ka na. Ah, Ah, ato tabangan lagi kay Ah, so, ay tuwa na. Ulian na lagi na. Balika lang na eh. Oh. Ah. Ana na siya, Nico. Unsa na siya amigo? Patulo na amigo. Oh, patulo na. Pero balik ka na amigo. Mga 2 ka oras gikan karon ulian na na. Ana na siya. Anak na ko ana. Delikado magkwit sa yung utang na. 3,000 pa ba na yung utang? Patulo na siya day. Problema ko na yung utang na. Sige, sige amigo, balik ko na amigo. Mauli ka na amigo. Ulian na lagi na. Nana, nana siya kay. Wa na mi anak kami anak tohana ay. Ano, kupo-kupo amigo. Oh no. Sa mga amigo, ato nang dalog ospital. Muro mo nagawa na mulihok amigo. Buhi pa na amigo. Buhi pa lagi na. Tawa na mo. Ah, stilan to makana. Ikaw gana ka ato ato ah. Ako anak na ko ana ay. Di na ko may buo na tohana. Balikol ko na amigo eh. Bahala ka diya. Ano balik ko amigo? Duha ra mga oras patulong amigo. O balik ka lagi na. Nawa. Ba ulian na na. Biyo ko amigo bi, bigay bisik bole ato amigo. 3,000 pa ba niyang utang ko? Maningil ko ron. Duha na nakabuha niyang utang mo pa ito kabayad. Sumulihan ka ba? Iyo kayo sukuryat. Iyo ka. Sa man ka oy, sa musulan mo ni oy. Nag games ko dre. Tanay. Ha? Iyo kayo sukuryat. Ka oy. Klaro paningil. Tanawa mo! Patol na na oy! Mulian na lagi na! Balikan nga 2 ka oras! Patol na lagi na! Ato na punta ng ospital oy. Astilan, tuo ka na anak, Sige. siguro ka na eh. Astilan. Wala ba? Di ba nakabay sa utang? Di ba? Yan. Oh, ni grabe naman kayo raw. Silingan na namo. Manakibaw, ko ng tawa na. Balikan na, mga 2 ka oras. Sa, ako ba sa kong Tumuglan mo eh. Lipat gang turko wire. Artista ni gud. Lipat yung turko wire. Luwas yung utang ko, di ko kabayan. Utok gamiton, and gamiton utok yun. Oh. Lipat. Ay, Sprite ay. Sprite. Thirsty from thirst. Ay, tahagin ni magandam tanan, init mo kayo, magandam ko Sprite. Tugna kan init niya ang tubig diri sa bukid, tilayo ah. Andam ko Sprite, lipat yung turko wire. Ha! Goodbye turko wire. Balik din ang kay ako na sa diskarte nimo. Lain sa akong diskarte. Ha! Kung balik ka, 2 ka oras gikan paglakaw nimo. Pitik ka na ko, nana sa ko nang hunaan lain. Lipat sa. Ay luwas na. Mawa ko masaya pag 2 ka oras mobalik tong turko wire. Nana sa ko lain nga hunaan. Dili na patol. Para dili ko mailhan nga nagnirtista ko. Di na patol. Bugbuag sad. Lipat ay kaduha, di na nang balik. Katulo di na nang balik katulo kaduha ra ko, kaduha ra ko tong. Pride ko ni. Ha. Balik to mga 2 ka oras kung sayop. Pabuton ra ko. Eh, nangita sa diskarte. Gani patol. Karon bugbuang sad. Nagarang barog ko. Ah. Luwas, luwas, luwas yung mga taong maro. Basta mga maro, luwas yun. Basta ka mabuitag paraan. Luwas yun. Kaya na. Ah. Halin na kong baka ni. Kung sa karne. Kung baka, way halin. Kung sa karne. Nanggot sa ko eh. Kay, murag angay gyud sanggutan ni lubiha kay daghan gyud tuba. Lami ra kayo tuba pag sanggot kay tapis kayo. Bay kay init ron. Di mo sa gulagawan ang tuba. Bis, sanggutan sa ko ni. Ah. Oh, nanggot sa ko. Ah. Ah, boy sa ko kay kayo. Eh, hindi wala tayo practice sa pananggot. Murag labi lang dako lang nauna bro. Wala hangin day. Wala sa ko kay hapit na. Hapit na sobra ka tunga tumabot. Huli mo kung wan. Itong biting ang pabilang sanggot. Eh, may turko. Kakat ko. Turko, balik man mga oras. Balik mga oras. Alis ko babaw. Kita sa paraan nga. Di ko mailhan nga. Pamabuan ko ang turko. Ay, padung na. Turko nga yan. Sigal ang mata. Huh? Ano sa ni? Di ko mailhan. Alis ko babaw. Agbaw gini pangita na ko ron. Di ko paila. Kapyot ako rin eh. Agi mo na ron. Wah, naman. Eh, ulo lang. Isip ko muna og ngita kog timing. Ngita gina na ko kalitan ko ni layat ron. Ulo lang. Wow, dagko ko babaw. Bubo ang ron. Sirit ka bang iko gani? Patol gini na. Ito ba na yung utang na? Gaway. Trismil ka ni mo utang oy. Sa ba siya kami? Ito ang utang rin ko 3,000. Kaduha ra ni buwan. Delikado kayo. Sabi ko ba yung utang natin ganito? Bahay di ko ay pautang na may kakwang.